Gusto ka bang mahimong aning-aning sa imong kinabuhi? Gusto ka? Di gyud siguro ta gusto. Puy ang ebanghelyo nga imong nadungog karon ug tinuod ang tao moingon kanimo aning-aning nagyug ka. Kung naimukiha sa imong kamisin o sa imong kamisin dentro, ihatag ang imo sab nga kamisin. Kung pugson ka pagdala sa usa ka butang ngadtog usa ka kilometro, dugangi pa og laing kilometro. Sagpaon ka sa tuo, aron paris ang imong bunog, ipasagpa ang wala. Weird. Alang kanato kung kini ang atong madungog nga isulti sa usa ka magbubuhat sa usa ka Ginoo. Unsa man day ang Kristohanong kinabuhi? Ang Kristohanong kinabuhi ba naa ba sa kinabuhing gidaog-daog lamang? Well, is justice nga kanunay nga gi-encourage kanato nga ato gayud nga ipursu sa atong kinabuhi kung kining maong prinsipyo atong puy-an. Binuang ang maong prinsipyo. Yes, binuang siya sa tawhanon nga ug kalibutanon nga panlantaw. The worst thing you can do to others is that you do evil when others are doing you good. Mauna ang kangilad. Ngilad sa kinabuhi, nagminaayo kini tawhana, pero dautan ang imong gibalos kaniya. The normal thing and human thing to do is that when people are doing you good, do good to them. And people are doing bad to you, then you also reciprocate that badness to them. But this is what they call, brothers and sisters, the gospel today as a divine impulse. Divine impulse. So sa manang impulse, kana bang imo dayong himuon, imo dayong ibalos nga ang divine impulse bisag himuang kagngilad, himui siya og maayo. Mao nga kanunay ginaingon, daoga ang dautan sa maayo. Defeat evil with goodness. Ug nadungog nato na nga kanunay nga nagibalik sa ebanghelyo. Ug usay kanunay mayuntang asa man ako i-anchor kanang paghimo ni ana, Father. Ang atong first reading nindot nga nagasaysay nga nagaingon si San Pablo ngadto sa taga-Korinto, ayaw ninyo sayanga ang grasya sa Ginoo. Nandiha magmasukad mga igsuon ang atong paglantaw nini. Ang grasya ba sa Ginoo sa imong kinabuhi dautan? Dautan mayo. Mayo gyud na. Grasya guna. Kung dautan na, disgrasya na. Pero diha nagamasukad nga God is doing us good always because of His graces. Tungod ba kay maayo ka, gihatagang kagrasya sa Ginoo? Tungod ba kay buutan ka, gihatagang kagrasya sa Ginoo? Tungod ba kay worthy ka sa grasya sa Ginoo, mo nang gihatag niya na kanimo? No way. It's not that we earn the grace of God. God is giving us graces even if we are unworthy. Mo naghimo sa Ginoo kanato. Ug mao ba na ang atong makita? Because when we recognize that this is how God deals with us, nga bisan sa akong kanghilad, bisan sa akong kasalanan,
nagdagaya gihapon ang grasya sa Ginoo. Kana mga igsuon ang sukaranan nga mudagaya gihapon ang grasya nat ang kaayo nato ngadto sa uban bisan og dili maayo ang ilang gibuhat kanato. Divine impulse. Pero imposible man siguro na mapuy-an, Father. No? Imposible man siguro na mapuy-an. Kay ngano, tao ragod ko. No? Bisan siguro mingon tag maayo kayo kining maong gitudlo ni Kristo, pero I am just a human being. And being a human person, there is always a human impulse to do good only to those who are good to me. Pero remember, mga igsuon, kung ikaw pangutanon, ikaw usa ka Kristohanon, di ba? Di man ka maingon nga ako tawhanon, kundi i-describe nato tong kaugalingon, Kristohanon, meaning that in the midst of our being human, there is always that divinity. There is always that holiness that gets into us. And it is the very grace of God in us. Mao nga diha di ay sa pagkakristohanon ang ato nga paglihok ug paghimo niini. Tungod kay ako Kristohanon. Tungod kay si San Pablo Kristohanon sa iyang pagsangyaw sa iyang balita, iyang gipadayon bisan sa panahon nga gigutom sila, bisan sa panahon nga gilutos sila, bisan sa panahon nga gidaog-daog sila sa ilang kaugalingon, bisa gikastigo sila. Pero unsa ang grasya nga naa kanila? Ug nasinatin niya, bisa gikastigo, wala kami namatay. Bisan may kaguol, malipayon gihapon kami. Mga kabus kami, apan daghang nangadato tungod kanamo. Daw walay mga nahut kami, apan tag-iya di ay kami sa tanang mga butang. We can only feel that and experience that kung ang atong sukaranan sa atong kinabuhi, dili lamang sa atong pagkatawhanon, kundili sa atong pagkakristohanon. The grace of God will sustain us in this moment once we embrace that teaching of Jesus. Lisod Ginoo nga diha sa among panag-away sa pamilya. Lisod nga akong makita nga ako ang muhilom aron unta makadungog ang akong bana sa iyang gisulti sa iyang kaugalingon. Lisod Ginoo nga diha isip akong pagkainahan o amahan, ako ang magpailob sa akong anak. Kay kinahanglan ang amahan o inahan taas sa iyang anak. Ang tawhanon nga prinsipyo tinuod murag dali natong mapuy-an. Pero ang Dios nun nga impulse mao ang gitudlo ni Kristo kanato karon. Mao na mga igsoon, unsa man ang bukasyon nato sa atong kinabuhi. Mapari man ka, mamadre man ka, malayko man ka, kini ang hagit kanato. Don't just be human, but be a Christian. Don't just be having a human impulse, but a divine impulse in your life. Kay pinaagi ni Ana, we can make
a difference in this world. Busa, uban niya na, pangayoong ta sa Ginoo karon diha sa Eucharistia. Lord, tagaid ako anang divine impulse. Pinaagi sa kanunay nga pagka-attach, conscious sa imong grasya diha kanako. Nga imo kining gihatag, aron ako usab mahimong makapasa niini sa uban, sama sa paagi nga imong paghatag kanako. That I will be good even to the evil ones, because I believe that I have to defeat evil with the goodness that you have given to me. Amen.